bahin sa lawas sa tao, puro sagrado, sakramento, sagrado, lawas sa tao, munang sagrado man ang tao, lawas, dili angay kusion, patyon, subagon, sunugon, hiwiwaon, sagrado ng tao, ang tao, angay ilubong sa ita, madulot mabaho, ayong sunog ka, samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga igsoon, ang mahal nga Birhen Maria, mo ang buhi, nga panagway og larawan sa gugma sa Dios nga anak. Ang mahal nga Birhen Maria, mo ang buhi, og larawan sa gugma sa Dios Espiritu Santo. Amahan ang anak og Espiritu Santo, Dios kausa, apan dili makita ang Ginoo. Apan kay tao man si Mother Mary, dipili gilain og ana makita sa iyang pamayhon ang larawan ug panagway sa Ginoo nga makagagahom sa nga tanan. Ang Dios nga dili makita, makita dias panagway sa langitnong inahan. Muna iyang ganti nga naman gumikan sa pagka matinumanon, masinugtanon sa kabubuton sa labong makagagahom. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 11, ngadto sa 17. Unya, wala madugay, miadto si Jesus sa lungsod sa Naim. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan, o ang usa ka dakong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa gagaan sa lungsod, mao gayoy pagula sa mga tao nga naglubong og usa ka minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda. Ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya ug mingon sa babae, ayaw paghila. Unya, miduol si Jesus ug hikap niya ang lungon. Ug mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya mingon si Jesus, dong bangon. Milingkod ang minatay ug misulti. Ug gihatag siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok ug nahibulong ang tiran. Ug gidayeg nila ang Dios sa pagingon. Usa ka gamhanan nga propeta mitungha kanato. Ug ang Dios mianhi aron pagluwas sa iyang katawhan. Mikaylap sa tibok Hudiya o sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Bag-o palagi nato ang nabati ang usa ka ebanghelyo karong adlaw. Adlong Martes, Ebanghelyo, Gospel, nga sa English pa, the good news. Og sa Bisaya pang pagkasulti, maayong balita. Ang first reading karong adlaw, kini sumala sa nagbag-o sa kinabuhi, mao si San Pablo, ngadto sa taga-Korinto, sa tanang mga tao. Ang nagpuyo sa Korinto mga tao, kunya si San Pablo nga usa ka manulutos, iyang bilangguon ni papriso, kundi patyon, kutob siya masugatan basta motuo Ginoo. Iyang lutoson, iyang persyo, apan gipili gitawag siya sa Ginoo. O ang Ginoo nakigsulti kaniya ni San Pablo, nganong gilutos mo ako. Ipaduol ang Ginoo kay naluoy siya sa iyang sulugoon nga hapit na mamatay. Adya miadto in taon ang mga tao, mihangyo, nagpakiluoy, gumikan kay nagpakiluoy, mihangyo. Ya tabangan ni nato ang Romanong opisyal kay maluluyon, matinagpangon, muhatag, mutabang, unya naluoy. Unsa na kang Ginoo? Naluoy man gani ang Romanong siyang ulipon. Og miadto ang Ginoo, unya gisugat pagid kay sa mga tao sa mga opisyal nga ayaw paglahos among balay Ginoo, dili ako angay og takos. Apan ipamulong lamang mamaayo ang akong sulugoon. Apan miingon na Ginoo, karon pa ko makakitag tao nga bisan taga Israel,
ang iyang pagtuo, ligon ay nga pagtuo. Ligon ang pagtuo niya. Kanang, bisag, ibutang-tag, Romano Katoliko, ang pikas, iglesia, bisag laing tinuhuan to siya, bisag laing nga, apan, mituo man sa Ginoo, mituo man ang taga Ibuloy, taga iglesia, taga dati, mituo man, bisag paglaing tinuhuan, apan ang kaluoy o gugma sa Dios managsama, way gipili bisag kinsa. Naluoy siya sa sulugoon, naluoy mga ni Romanhon, naluoy, naayo, gumikan sa kaluoy. Unya karon, ang anak sa biyuda, namatay ilubong, muna naluoy ang Ginoo sa biyuda, o miingon siya sa biyuda, ayaw na paghilak. Unya, miduon siya sa lungon, o ang mga taong nagyayong sa lungon, pag-iyon na doon, bangon. Ni bangon ang batanong lalaki. Unyang inahan, nagbakho ng hilak, kay naluoy mga Ginoo. Mutong nabuhi, tulo ka adlaw nga, disgutan nga, pulos kaluoy ang Ginoo. Ang Ginoo na luoy kanimo, kanatong tanan, pulos makasasala. Kinsa may waysay nato? Ikaw, ako, kitang tanan, pulos makasasala. Way labot sa mga gabirin, gipili gilain. Si Lord Jesus, daan naman sa gilain. Apan gipili gilain, ang bugtong inahan, nga ulay. Kunya, misulti ang Diyos, miingon ang Diyos, pinaagi sa Arkanghel. Magpabilin kanimong gahom. O unya ay ka, himugso niya, ang gahom, nganlan mo Jesus, ang gahom ang gugma, o ang iyang ginganan, way katapusan, mauna ang rule sa mga birhen. Nagpakataw, apan ang atong igsuon, dili mo dawat, dili mo tuo, nga si Jesucristo, taura, dili Diyos. Diyos gikan sa Diyos. Kahayag gikan sa kahayag. Diyos kumatud, gikan sa Diyos matuod. Muna ang role ni Lord Jesus Christ, apan ang mga tao, ni balhin, og laing tinhuan, ni piya, na pagpangulos, naghimog iyang gingarian Deutero ba kayo? Ya, ikumparar sa gitawag Romano Katoliko, ang bugtong gitukod sa Ginoo nga Universal Church, tanan tibuok kalibutan, hinungdan nga gitukuran og mataglungsod og matagsimbahanan, templo, pinuy-anan sa Ginoo, simbahanan, apan ikaw mismo, simbahan, templo. Din puy-an ka sa Espiritu Santo. Muna ang imong role, ang imong pagkatao, doon na ka misyon, doon na kitahas, o sa imong tahas, o ang imong gibalik-balik pa na sa Ginoo nga, my people, I will give you a new commandment, to love one another. Higugma ang matag-usa. Higugma ayog dumti, ay hukmi, ay libaka, ay imartis, ay imarisol. Tamangi kay ang Ginoo. Ang Ginoo, gibalik-balik pa na sa matag santos kamisa. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik yun gani aron paghukom sa mga buhi o sa mga binatay. Wa pa'y nakasuod sa gingharian sa langit, gawa sa mga santos, mga martiris, nga nakasuod na matay, nagpuyo man sa pagkakabos. Kabos ka nga, mukontinto ka ba? Kontinto ka sa pagpuyo, makakaon, makainom, makapaiskwela, makapisti, magkasigan, igo ka na makalampos, kaya ibong tanin, ibong ihatag sa nagkinahanglan. Muna ang kabubuton sa Diyos, kung mo share ka, mo paambit ka sa tanan, in fairness, kay Ginoo, managsama man, way sama ang gugmas Ginoo, makinsa ka man, unsa ka man, managsama, way ipili, way ipalabi, apan ikaw gitao, gipuyan, patag tigulang, babae, lalaki, gipuyan ka sa Holy Spirit, kay way sama yang gugma, way sama yang kaluoy, apan ang tao, himili, pilian, apan ang Ginoo, way gugma, apan dili mapinugsanon, dili mo pugos ang Ginoo, inguna ng gugma, dili mo pugos, apan ang gugma, maluluyon, may gugmaon, apan hustisya lang ang Ginoo. Nga naman, gihimo ang tao gumikan sa kaayo. Gisilutan ang tao gumikan sa hustisya. Silutan yun. Unang ayaw pang hilapti kay ang Ginoo, di mo hilabot nimo sa imong aping, sa imong kamot, di ka kusion, di ka dapatan. Ingon na nagugma, dili mang hilabot o kinabuhi. Dili mo hikap, dili mo kusi. Apan, muhatag ng hustisya, mo silot. Unsa may silot sa Ginoo, kung imong hilabtan ang kinaiyahan. Unsa may kinaiyahan, ang Ginoo mo'y naghimo sa kinaiyahan. Ikaw tao, ano na kinaiya? Apan ang kinaiyahan, ayaw hilabti, kinaiya. Kay kung imong hilabtan ang kinaiyahan, ang Ginoo nga nagtanaw na minaw, wala ang Ginoo sa lang, apan ang Ginoo tanaw, kung imong hilabtan, mobalik kina sa tag-sa kakinabuhi. Kung imong hilabtan ang tubig, ang dagat, ang kahoy, ang bukid, ang tanan may pagkadalik, ang gipaghimo sa tanan giusab sa tao, ang Ginoo naghimo gi true, the good and beautiful creation, tinuod ug maayo ug matahom nga mga binuhatan, apan giguba, giusab sa tao, gipangguba sa tao, ginegosyo sa tao, mo hinungdan nga ang Ginoo
mubalik bisag unsang panahon watamibaw ug maba sunod adlaw busa ang Ginoo naghangyo kanimo nga you should prepare muni ang pahinumdom sa Ginoo busa kung ikaw mahingpit aron ka way buling sama sa mga gabirin mahuli abil gyud sa gitawag og sagrado nga butang sagrado gyud unang daghan pagid kayo unang everyday pangandam nya tigumang kasagrado ang sagrado why buy for free why bayad sagrado mamutang ang tanan ang imong dulungan sagrado imong mata sagrado imong ang lawas liog tanan bahin sa lawas tao puro sagrado sakramento sagrado lawas sa tao munang sagrado man ang tao lawas dili angay kusion patyon subagon sunugon hiwaywaon sagrado lang tao ang tao angay ilubong sita madulot mabaho ayong sunog ka kay ang tao sagrado sagrado kayo ang dunggan ang matang ilong ang baba ang bahin sa tao sagrado ang lawas sa tao sagrado busa ilubong kay mubalik ang Ginoo aron panghukom sa mga buhi ug sa mga mitay kay ang labing sagrado ang Ginoo munang apil gyud sa mga sagradong butang sacrament of baptism sacrament of confirmation sacrament of confession sacrament of matrimony pagminyo sacrament of holy orders pagpari holy ba pagbalaan sakramento ka na ang kanang anointing of the sick sagrado ka na paghilog sagrado tiguman na ang sagradong mga butang wa nay buy for free apan karon ginegosyo sa mga tao ang mga maut tig pakaron ingnon membros maritis tig hukom tig libak tig sukol na gyud sa bisag maguwang suklan imbis tabangan imbis gugmaon aron mahimo usa sukol may bakak ang imong rule aron tao kaman balay ka lang mahimong usa ka sa mga birhen unya aron mudaghan lipang higugma imong amahan higugma imong inhan higugma imong igsuon mga manghod pagumangkon higugma to love one another higugma imong isig ka tawo tabangi imong isig ka tawo tabangi aron mahimo kang usa kay ang mga birhen usa sa pulong mausa na gayang pulong sa Dios anak ngadto sa Dios amahan unya mahimo kang huli may kang way buling makasuod ka sa gingharian sa langit amen. At salamat sa inyong pagpaminaw ug daghang salamat sa inyong pagtanaw. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.